kalakaw. Di na kalakaw. Di kalakaw. Kano kuan na unsa nakakadugay nga ingana imong sitwasyon karon? Naaw. Maayong buntag, kumusta? O karon na direta no sa pagpadayon sa tong krusadang bugas gikan na sa Good Samaritan. Ato lang taruhon no nga kini atong ginahimo dili ni vlog. Okay kanang vlog income na kini ato man income atong mga videos. Maula may tumong og tinguha ani. Nya kamong mga maglantaw karon kanang inyuhang mga anak nga makakita sa mga atong mga videos, moabot ang panahon no nga mauna say maghimog krusada tungod kay na-inspire sa tuwa. Kung ganing mahitabo kana, way kabutangan sa kalipay ang atong bation. Og nata, no, diri sa pinagkauna natong tagas bugas. Of course atong kauban, no? Si Kunol Vlog. So luntag. Narami karon dire sa mata sa Pormiro mo tag bugas. Bless. Sige. So pasalamat kita kang sir, no, nga-ubanan kita niya. So sir, pwede ta makasulod, ma'am? Sulod mi ha. Sige, ako na sir. Ikaw na. Sige. Hi. Ayo. Nay, may Nami diri karon ay kay nami kuan nga pahatagikan sa ato nga idol. Season kahatol. Kanangita man siya nga kisay matagaan sa atong barangay. Ikaw ahong gikuan. Gi-recommend nga ikaw matagaan. Sa imong pangalan ay? Colombia. Ha? Colombia. Colombia. Apelyido nimo? Ang gaso dilaga ba ang pagkanda ninyo na. Unsay apelyido? Ang gaso dilaga pa. Angga apelyido. Dalaga. Colombia Angga. Karon ninyo na ka? Sa apelyido? Ang pagkan. Abragan. Abragan. So Colombia Angga Angga. Abragan. Pila edad nimo nay? Tinta. 80 anyos na ta. Karab So bali kasi kauban nimo gapuy aning balay ninyo. sila. Kamo anak Natoy yang anak daan ni. Ah, Lakaw. Ako nga wag na disabled gyapon kay tanti ba. Ulante. unsa siya? Disabled mo di ka pamulong. Si Disabled gyapon? Unsa Stroke. stroke siya yang anak yapon katong isa. na Na-stroke. So sila duha dire. Mm. Din si nanay unsa gibati? Yan tuhod. Di sa Tulog pagkakaw. ko kalakaw. Di na kalakaw. Di kalakaw. Kano kuan na unsa nakakadugay nga ingana imong sitwasyon karon? Kung sa magkilang na po kita kituig. Pulo na nilo. Sa di na ako makalakaw murag isa ko tuig kay. Isa na katuig nga di nagig ka kalakaw. Pero unsa trabaho nimo sa una? Lala. Maglala. Lala? Unsa na siya? Maghimog banig nga Banig. kanang Kanang rumlon. kuan ra nga banig ba. Sumuti imong ginabaligya. Karon nga makahimo pagyapon nga karon dili na. Dili na. So asa man mo pagkaon? Ano na mga bata? Pila ka bug anak nimo? Ito. 7. Asa man imong bana day? Tay na. Dugay na sila matay. Dugay na. So karon katong sa una nga makahimo pa ka atong imong bagwad og banig no? Banig so okay pa ang imong kanato income unta. Umay pa. Ay pa. So karon no nga magkuha na lang mo agad na lang mo sa imong anak na tagaan. Pila ka bug anak nimo na eh? Ito. 7 ka bug anak nimo. Asa man ang nara sila diri sa inyong barangay tanan? Wala. Wala ang uban. Sa lagyo. Sa lagyo. Sinayang uban o saan. So, this no, pahit yung kayo ang kahimtang lipod ni nanay. Tiaw mo ka na. Nga 7 ka bugyang anak, but wala na ang uban. O din kay to anas laing mga dapit. Yang kauban silang balay, o mo nilang balay. Mo nilang balay. Ang gamay lang, no? Basta lang gid nga naa sila kapuyan. O nya panahon sa ating init na kasilungan og paano mabundak ang ulan. Di po sila mabasa. But walay tulo ninyong balay na Wala. wala mo pod. Pero kini sila na mula nahigayon mula po sa amo pananto sa lidsid. Siltid ani. Sa lidsid no, pahita lagi no. Okay. Kani kung imong lantawon no, ang ilahang balay, kuan gyud mo sa lidsid gid no. O kana. So nay kuan may space ba. Muna nga kung ulan mo sa lidsid gyud siya. So ingana ang ilahang kahimtang nga dere. Na muna nga pasalamat na sa butang ang katagaan sa makabot na sila. Sir, sige sir, itunol ang hugas.
Nay, nara ang kuanay kani gikan kang Samaritan kang Tara na. no. Para ni si Monay sa kinakasing-kasing nga paghatag. Nga bukas na 5 Sa kilo mga nay good Samaritan. Ay, t-shirt ko, sir. T-shirt. Tara na. T-shirt. Napo yang Zen Kahatol t-shirt mga Sing idol. kahato sulugoon Nay, sa mga t-shirt, Nay. katawhan. Puta rin ni Nay ha. Labi Gawa na ta kini, Nay. katong nagutman. Zen Kahatol. Mga kabus na katawhan. Labi na katong nagtutuwing. Nay, unsa na lang Mga yung kasulti mo nga tos mga good sa mga tao. Abot pasabot mga buutan ng mga tao nga nagpahatag. Tara na. Salamat po. Lisin kahatong sulugoon sa mga good Samaritan. So, mo to, sir, no? Ang una. Oh, So, proceed ta dito sa ikaduha. Ikaduha. Ang atong tagaan. salamat kayo. So, unsa kay po, ikaw ang Apo. apo na ka ni nanay. Salamat po kay mga idol kay welcome ta sa Hinungdan. Ako gyapon ning nanay. Salamat kayo kay ni tugot gid sila og monita dire para mahatag og gikan kang Zen Kahatol. Salamat kayo. Okay, sige. Og no, hangtod sa dugang pa natong tagaan nasa bugas gikan sa Good Samaritan diring dapita sa may Barangay Tuburan, Cagayan de Oro City. Kini na lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.